judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamhabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. I think about the responsibility, the assurance of my commitment, the respect that I have for every detail of what nature has to offer. To be able to create a novelty of both art and music, it requires the stillness and solitude of a real craftsman. Then I think about the possibilities when this becomes a part of someone else's experience. Exquisite sound and superb playability manifest in each of Huni's handcrafted ukuleles. Huni is the expression of my understanding of the sacred relationship between the instrument and the artist. My name is Brian Bruces. I am Huni. Do you want to know how politics in the Philippines can turn chicken shit into chicken salad? If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Maayong Huwebes diya sa tanang mga igsuon nako sa gawas. Sa tanang mga nangabuang sa tanang mga putig kiting, sa mga asymptomatic ug naong, ug sa tanang mga suki sa Pornhub. Welcome na pod diri sa ato ang tulumanon, ang The Not So Late Show. I am your host, Jason Monteclar. Ug karon, sugod na ta. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Arita, sa top 10 list of government offices and agencies that you never knew existed. Top 10. Arita maguna. Number 10, Committee for the Promotion of Virtue and Prevention of Vice. Nabataan na? Number 9, Mutilated Philippine Currency Division Office. Katunang mga guba ng mga kwarta gisi-gisi sa inyong iro. Number 8, Philippine Bureau of Special Unlimited Rice. Nakali na. Number 7, Love is Blind Division Office of Cebu. Ano ko ba picture ni? Number 6, Moral Turpitude Legal Assistance Center. Number 5, Presidential Nightlife Protection Service. Number 4, Board of Legislative Absentee Office.
Number 3, Philippine National Police Waistline Monitoring Division. Number 2, Kagawaran ng mga fixer sa Pilipinas. Ay daghan na dito sa LTO tingali, no? Number 1, kini. Negotiated Bid and Emergency Procurement Treasury Bureau. Nang tanang kawat tingali niya. Okay. Sigun pa sa pinaka-latest Pulse Asia survey, President Rodrigo Duterte's approval rating hit a high record. 91 iyang grado nga nakuha. Kini, bisan pa man, nga matag Lunes ra sa tungang gabi mubutho aron magpa-attendance ang atoang presidente. Now, 1,200 ka mga individual ang ilang gipangutana. Kining mga survey dili compulsory nga isulti tagsa-tagsa ang mga pangalan sa mga respondent. Unya dili pod nimo mabutan kung asa dapita ang ilang surbehon. So kining kang digong pwede ra gyud nga ang survey adto magsukad sa ilang home court didto sa China. So when you say 91% ang approval rating ni Digong, it means siyam sa matag na po kalumulupyo ang uyon niya. Apan timan wala nila gilukop sa pagpangutana ang tanang tao nga nagpuyo sa Pilipinas. Tungod wa man pud na kinahanglana sa mga dili kinahanglan hudon ni mugtungab ang usa ka botelya aron nga makaingon kang aslom ning sukaa. Magdepende sad na sa purpose ang matag survey. Like for example, kung gusto nilang masayran kung unsa kalimpyado ang Pilipino, pasurbihan dayon kag pangutana kung kapila ka mogawas sud sa usa ka adlaw. Tungod nahibaw man sila nga ang Pilipino maligo ra kung naay lakaw. Diba? Nasay survey para mahibawan kung pila ka buok atong populasyon. Sumangutana dayon ng mga taga Philippine Statistics Authority kung kapila mo kaon ibong pamilya sud sa usa ka adlaw. Because from there, ila na nang mabanabana kung pila na lay mahabiling buhi ninyo sunod simana. So, population survey na. Now, naasay gitawag na income per capita survey. May labot na sa kinitaan vis-a-vis kung asa kag tinubdan. Actually, ang sutaon ana, maura gyud ang pangutana kung nganong ikaw ray pobre nga gastador. Kaya naasay gitawag nga poverty survey. Ang tuyo ana aron nga matun-an kung angay na bang dungagan ang mga prisuhan. On the other hand, di gyud ko mahimutan every time makadungog kog balita nga ang poverty rate sa Pilipinas nisaka na sad from 40, now 50, ugma 60%. Mabalaka ko ana, kay hangtod dili pa ko kapangita og paagi kung unsaon nga makakwarta samtang natog lagmit mamatay na lang tas pangempleyo ani. Wa pa ko kitag tawo nga nadato tungod na narbaho siya gikan sa alas 8 hangtod sa alas 5. Now, balik ta. Naasay gitawag nga literacy survey. Kana nga survey, ilang mahibawan kung pila kabuok sa mga Pilipino ang kamaunang mubasa og baraha. Dili man ko sa Pilipinas, igo na kaayo nang makasabot ka nga magsunod gyud na ang Jack, Queen, King ug Alas. Ug last but not the least, mauni ang pinaka-importante nga survey sa tanan, election survey. Ang bugtong tinguha ana, maura gyud nga mahimulsuhan ng daan sa mga politiko kung kinsa gyud unahog palit, ang butante ba o ang kumilik. Now, when it comes to accuracy aning mga survey, of course, it's not 100% sure. But usually, manggod, it's your perception of things that most surveys would want to alter. Like, for example, what if I will tell you nga dunay recent survey ang WHO nga matud pa ang kalami nga mahatag sa usa ka stick nga sigarilyo is equivalent to 1,000 women. Di pa ilain. SWS survey, matud pa. Sagad sa mga babay, mamakakyud kung pangutanon pilay ilang edad. Ug sagad sad natong mga lalaki, mamakaksad kung pangutanon kung pilay ato ang income. Arita Cebu. Kini politika niyan. Naay survey dire nga kung mag-eleksyon karong adlaw,
Nya magkontra kay si Mike Rama batok ni Edgar Labella, mapildis Mike Rama. Apan kung mag-eleksyon gyapon karong adlaw, unya ang mudagan si Edgar Labella rang usa, mapildi si Labella nga siya-siya na lang diha. Although ang kining mga data-driven statistics kay scientific ni sila in a way that there are methodologies nga kinahanglan i-follow. But when money speaks, kahibaw na ta, everybody listens. Now, kung kamaugyo ka nga mo manipulate aning mga survey results, then it is one of the most powerful weapon for any person to mold. Mamugna manggudna niya ang kanang gitawag bag sa in English pa nga bandwagon effect. For those unfamiliar, kining bandwagon effect is a social behavior wherein an individual or group of people follow what other people are doing, regardless of its moral, cultural, intellectual, and social implications. In our country, the bandwagon effect is pretty much apparent in every area of living, from business to internet, and to entertainment, of course. And dako sa kini siyang epekto sa politika. So kining kang digong ang tawag ani performance or popularity survey. Gituyo nagpagawas aron magduha-duha pa si Alan Peter Cayetano kung angay baudi isungag og presidente karong mga panahona. Kanang 91% nga approval rating ni Presidente Rodrigo Duterte magpamatuod lang na nga naata nagpuyo karon sa usa ka nasod nga mas daghan ang masukista nga maoy ni bayaw sa langit ining gabinugtong nga sadista. Digong, tuloy ang atong ligaya. Woy! Sige, pataani! Ang Department of Health ni angkon nga usa ka dakong hagit sa ilang buhatan kung unsaon pagpangapud-ngapud sa gatabundok nga tambal labi pa nga sagad ini hapit na day kunong nangahupas. Expire ba? Nahibaw ani tungod una na silang gibuyag ang Department of Health sa Commission on Audit. Pinaagi aning usa ka annual report nga nagbutyag nga duna di kunoy 2.2 billion pesos nga kantidad sa mga tambal ang hangtod karon wala pa gipanghatag ngadto sa mga daghang kabos. Dili ni pwede oy. Ini ka-expire ng tambala, kuyog sa pagka-expire ang 2.2 billion pesos nga kwarta. Kasayon ragod para aning gobyerno ha, nga mag-usik-usik sa kwarta nga mura malagahuwad ug arinola. Palihog lang. Ipanghatag na ninyong mga tambala in town. Dili taw na itlog para inyong lumluman. Kamot nga dili na inyo para inyong taguan. Hoy! Department of Health! Sige, pataani! Sus, wa na kitay igong oras, nindot pagit unta kayong dili iundang, pero unsaon taman, kinahanglan pa mong kung muli sa mua, kay di magkuprehan ninyo, nga di pangita og asawa. But before anything else, sama sa naandan, awhagon gyapon nako ang tanan. Nga please, follow us on our Facebook page, and you may like and share sa amo ang mga post, and you can also subscribe sa amo ang YouTube channel, and alang sa mga di gustong makakita sa ako ang beauty, pwede na mong makapaminaw na mo pinagi sa amo ang Spotify o sa ato ang iTunes. I-search lang na diha ang The Not So Late Show with Jason Monteclar. Once again, manamilit na ko ug ay gitaw ninyo kalimti, halang dun si Bathala, labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar.